Mayong buntag mga kaigsuunan. Mayong buntag. Welcome sa una nga Domingo sa Oktubre. O kung panahon sa Oktubre, kahibalog No? Nga kini mao ang Missions Emphasis Month nga gina-celebrate. Dili lang diri sa GCAF but ang Tibuok Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines. Atong palakpakan ang ginoo Og welcome ang tanan dinhi sa GCAF. Welcome sa ato ang celebration of the Missions Month. No, tingala mo nga na amay oh ga mga unsa ba ni sila. Nagkalain-lain nga mga uh, sinuluban na apay uban nga muradaw og kanang magpapili sa eleksyon no kay nakabarong gyud. Um, part na siya sa ato ang uh, pag-celebrate nga diin A uh, ato ang gihulagway ang future nga panag-an ni Ginoong Jesus, pinaagi kang Juan or John the Beloved nga ang matag tribo, matag uh, dila muluhod atubangan sa Lamb of God, ang karnero sa Dios uh, who takes away the sin of the world that is the Lord Jesus Christ ug na ang mga igsuon karong uh, tibuok bulan sa Oktobre magahisgot kita kabahin sa buluhaton nga gihatag og gipiyal ni Ginoong Hesus sa matag Kristohanon ug matag simbahan nga uh, lokal nga simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus nga mao kana ang magdisipulo dili lang sa uh, pariho nimo kundi matud panila apil pod sa dili ingon nato Uh, in terms of our tribes, to reach out and make disciples of all nations. Atu anang i-emphasize, uh, i ug hopefully ang balang spiritu magabutang gayud ug kabugatun sa atuang kasing-kasing. una mahimutang panalangin pinaagi sa atuang paghigugma sa pagkinabuhi ug paglitok ug mga mahigugmaong mga pulung. sa mga katauhan sa ato ang palibot regardless of their tribe regardless of um, asa sila nga grupo uh, na himutang and ikaduha ang kana giyong pagsulti sa ibang hilyo uh, ngadto kanila aron sila makadungog ug sila makadawat usab sa kaluwasan libre hamili nga kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Hesus sa parakanato. Karong uh, taknaa sa sa kabuntagon o karong uh, dumingguha, uh, ato ang hisgutan ang usa sa uh, beatitudes kay karong tibuok October mag -sul, mag uh, man kita kabahin ni ining uh, kingdom principles. Uh, the theme we call as kingdom principles and we want really to emphasize na ikaw gi panalanginan, arun mahimo kang panalangin. Blessed to be a blessing. Blessed to bless. And for the first three Sundays, we will look into the Beatitudes. Tulo ka uh, importante nga aspeto sa Beatitudes that is in Matthew chapter 5. O nya, ang last two Sundays, ato akining ihaum uh, kung asa ta padulong isip lokal nga iba uh, iklesia, iglesia ni Ginoong Jesus in terms of our responsibility and our desire to fulfill uh, sa unsa ang gusto sa Dios para kanato when it comes to doing the missions in other words mga igsuon ang misyon buluhaton dili ni mabuhat sa jikaf lamang dili ni nato makompleto apan gitagaan ta og importante ubisan gamay lang nga role nga makontribute nato as a local church in order to fulfill God's desire of every nation every tongue nga muluhod sa atubangan sa Dios and that should make us feel um kanang malipayon uh, privilege and at the same time humble kay dili man ni kaya no maunang mangayo gyud ta og tabang sa Ginoo. Karong kabuntagon mga igsoon atong isgutan ang Mateo 5:1 hangtod sa 3 ug kini nato ang ato ang pagwali nga ang pagkabulahan sa espirituhanon nga pagkapubre or uh, the blessedness of spiritual poverty. Am um, nga naghisgot na ta ni ini katong miaging mga uh with regards to the book of Matthew but i i believe that we need to um, understand and preach about this especially ang beatitudes again and again kay lawum gyud kayo ni unya daghan kayo taog makaplagan nga espirituhanon nga mga with regards to Jesus sermon on the mount and we praying indeed ang pinakauna sa beatitudes that is being poor in the spirit ato ang makaplagan karon with regards to doing the missions unsa may connection ni ini atong basahon mga igsuon mateo 5 um, uno, sa tres mateo 5 uno sa tres sa dihang nakita ni Jesus ang daghang mga tao, Mitungas siya sa bukid ug milingkod didto. Miduol kaniya ang iyang mga tinunan ug gitudluan niya sila. Bulahan ang mga tao nga nagaila nga nagkulang sila sa Dios or kabus sila sa Dios kay sakop sila sa paghari sa Dios. Ang Dios magapanalangin ni ining hamubo apan halangdon gayud nga pulong niya nga makita sa Mateo 5. Again, kay ang Mateo 5 ni apil kini sa pagpanudlo ni Jesus dito sa bukid or the Sermon of the Mount. There is a story of a uh, Chinese legend. Usa siya ka uh, um, kanang inilang uh, story. One of the four majestic stories about the Great Wall of China nga naa kunoy usa ka babaye nga ginganlan og si Lady Meng. Lady Meng nga bag ra siya na minyo sa iyang bana. Ug wala ni abot og Mana ang iyang bana kay gikuha sa uh, mga katauhan ni Emperor Qin or unsa ba na pagstorya Q I N uh, aron nga moapil sa uh, pagtukod sa Great Wall of China Nagikuha nga forcibly ang iyahang bana for days and days went into weeks, weeks went into months and months went into years. Wala na makita ni Lady Meng ang iyahang pinangga nga bana. To a point that she has been crying and lamenting for the for her beloved. Nabot ang panahon nga ni Adto nagyud siya dito sa usa ka parte sa great wall of china mihilak siya midangulgol siya ditong dapita ni siya, ug nahugno daw ang Osaka parte sa great wall of china and it revealed the bones of her husband that has been dead for many years already this was this is a very tragic story uh, they call it a legend a myth Pero knowing the story, the tragic um, construction of the Great Wall of China, nagi considerar siya nga the biggest cemetery in the whole world because of many people who died in building that Great Wall of China. Nahimo siyang usaka historia nga haduul gayud sa kasingkasing -kasing sa Chinese people. One of the theologians, his name is C.S. Song, a Chinese Christian theologian, siya historia. It may be legendary, it may be mythical, but it depicts an endless tragedy that invaded not merely in myths or legends, but even in the lives of common people. In fact, he said. The legends or like this, stories like this. Dili na siya incredible in a sense because many common people are experiencing uh, situations such as this. Kanang paglutos, kanang corruption that leads to the demise of a person of a family. In fact, Bag-o na ko nakaistorya sa usa sa atong mga kaigsuonan diri nga niingon siya nga og magpataod daw siya og kuryente didto sa iyang yuta sa bukid. Kung payag-payag ra imuhang hang balay didto, kabayad kag 10,000 or 12,000. Kung siminto, maabot og 20,000 kapin. Apan kung kapitan ka, libre rana siya. And you know, the heart of the Lord is broken when it comes to stories like this. Because in the Old Testament, mga ang has always been with the poor, the downtrodden, ug mga Which is why he said in Matthew, Micah 6.8, mauni ang desire sa ginoo, nga kita, mubuhat, to do justice. To walk in righteousness, in mercy, and to live humbly, because God's heart has always been with those nga gipang alipusta and those who are downtrodden. as the Lord Jesus Christ preached the Sermon of the Mount, dili lang in the people of Asia ng maoy daghan na ingon aning na corruption the people of Israel has also been experiencing situations such as this. There are uh, religious nga persecution, gentile exclusion, nagipili, or gilantao ang mga hintil, nga classing a a second rate kind of people. And also there have been unjust economic practices. Nagi practice even in the temple, sa house of God even to a point that jesus turned the tables and he became so angry because of these three things gentile exclusion unjust economic practices and religious persecution that is happening in the house of god and jesus said you have made the house of my father into den of thieves so, this is the part where Jesus preached the Sermon of the Mount with this perspective. Nga adunay kanang maot ng panghitabu when it comes to the masses in Israel. Yet, when you listen to the Sermon of the Mount, it seems very countercultural. Lahi gayud ang gusto nga isulti sa Dios. when it, in response to the um, to what is going on sa society at that time, when people or when the kingdom of the earth would respond into rebellion, would respond into war, would respond into whatever nga uh, pamaagi ang pamaagi sa Dios, the kingdom of heaven is very different and it's countercultural. and it is very clear in these words in the sermon of the mount we can imagine uh, perhaps a crowd a uh, time were expecting no tungod sa mga milagro nga gibuhat ni Jesus in uh, Matthew chapter 4 23 to 25 where Jesus went to proclaim the good news all over and healing the sick and making miracles ang mga katauhan na hingang ha sa pagpanarbaho ni Ginoong Yesus. And they're expecting that Jesus would now um, iyanang itukod ang gingharian sa Israel, ang tauhanon klase nga panghuna-una when it comes to the kingdom. But then, with this word sa Sermon of the Mount, Jesus is saying nga ang gingharian sa Dios dili pariho sa inyong gihuna una The Beatitudes is a summary sa pagpanudlo ni Ginoong Yesus o gitudluan niya una ang mga disipulo. Apil na dayon, secondly, ang mga crowd nga ni Apil o paminaw on what it means to live as citizens of the kingdom of God, the children of God, and to show them nga unsa man diay ang kinabuhi sa matag citizen sa gingharian sa Dios nga sukwahi sa panghuna-una, sa citizens of the kingdom of this world so when we look at our situation dinhi sa Pilipinas ug mulantaw ta sa Scarborough Shoal nga ang atuang mga um, mangingisda didto kay ginagukod og mga rubber boats That are so fast. Kay dili sila gusto nga uh, pagkuha o mangisda dito ang mga Filipino fishermen. What should be our response as Filipinos? Dili mandapat nga kita Kristohanon magpabilin na lang awa ko ilabot, anak. Dili gusto ang ginoo anak mga iksuon. dili pud gusto ang Ginoo nga moabot ka sa punto nga aduna nay kasuko nga mopadulong sa pagkasala nga naa diha sa imong kasing-kasing. And this is what the Lord has been teaching to us in the Beatitudes and we will learn about this for the next three Sundays and one of the things that Jesus said, maokini, bulahan ang mga tao nga nagaila, nga nagkulang sila sa Dios or kabus sila sa Espiritu, kay sakop sila sa paghari sa Dios. Ato ang lantawon ug unsay pasabot una ni Ginoong Hesus kung moingon siya og pagkabulahan or blessed are you. Blessed are you. The word blessed is again from the word makarios and it means happy. Malipayon ikaw bulahan ikaw uh, malipayon gayud tungod kay ikaw nakadawat og pabor gikan sa Dios dili lang gikan sa tawo kun pabor nga divine and it brings you uh, happiness and it results to what the old testament describes as shalom. blessedness Nga dili lang one aspect of blessedness, but it's a holistic kind of blessing. Whether it's good health, whether it's well-being, whether it's a financial freedom, this is blessedness. Na pasabot ani nga pulong nga makaryo. It comes from a. Naaman siguro ni na ko. Okay. Ang pulong nga bulahan. nagpasabot sa balaanon nga pabor, kalipay o kaayuhan, mas labaw pa kini sa temporaryo nga kalipay o nagpakita sa lawom nga pagkakontento nga nagagikan uh, sa husto nga relasyon diha sa Dios usa kana kalawom nga pagkakontento kaayuhan ug sulun, sulud nun nga kalipay nga dili maimpluwensyahan ug dili maapektuhan sa mga sirkumstansya. So it's a salom that regardless kung wala kay sapi or naay panghitabo sa imuhang palibot, ikaw gihapon makaingon nga gipanalanginan ko sa Dios. I am blessed because the Lord has blessed me with divine favor. Apan, ang pagka-blessed matod pa ni Ginoong Yesus kay tungod kini kay ikaw kabus. Kabus sa Espiritu. Which is very contrary to what we often think kana yung mag-dedicate taog sa kyanan diha sa gawas. Blessed kay ka brad. Blessed kay ka sis. Tinood bang po siya? Panalangin? Pero what the Lord Jesus Christ is saying here, blessed ka kung kabus ka sa Espiritu. Contrary to what we often think as being blessed. Naun sa maning, kabus ka sa Espiritu. Tulokabutang kabutang mga igsuon. Una, ang pagkakabus ko no sa Espiritu, it's ang uh, pa, pagpasabot ni ini mao ang pagpaubos or mapahiubsanon nga spirito. Humility. Being poor in spirit means recognizing and admitting our spiritual poverty. Helpless. Dili na to. Kaya nga mumatur ug una, buhi on ang ato ang spirito. O samot na nga mahimong mas mo mature pagayod ang ato ang spirito. hanung kinabuhi? kay ang Diyos man lamang ang source of life and maturity in our spirit. It involves letting go of pride. It involves letting go sa ato ang pagsalig sa atong kaugalingon. It's a notion that we can uh, we cannot achieve by our own self, but only with the Lord Jesus Christ and with God pagpaubos mapahiubsanon nga spirito Naay usa naminaw ko gabi eh sa mga theologians and they talk about humility ingon sila nag murag nag uh, naay debate nga nahitabo kay in the early stage of christianity people uh, naay mga tawo nga moingon nga ang humility kuno kay usa siya sa karakter sa dios augustine would say yes humility is very important But I would not say that it is um, part of the character of God katong nature ni God because humility has to murag na asay partner ug mao kana ang other centeredness which tells us of love Mao nang giingon si Augustine nga love is the character of God partner sa love ang humility. In other words, through humility, mga igzoon, it must come out or ma-exercise siya through a other-centeredness. Dili siya selfish, kundi selfless nga acts to a point that it would be seen as love. So kung wala kuno ka na higugma sa imuhang igsuon, dili jud ka makapakita og tininuod nga humility. Kay humility is other centered man. Dili man siya self centered. And many of us would think of humility as something passive. To a point nga mura sa og self deprecation nga mayong ka nga kaluoy na ko ingon ani ragyud ko no and people would say ah, humble gyud kay na siya but a theologian said no humility is very ag aggressive it came from the very heart of the lord of our god because being a triune god he is the god of humility because he has this other centered relationship with the with the triune, um, persons of the of the godhead throughout eternity so god has been sh uh, uh, showing humility towards each person of uh, of the godhead mo muingunta, mo nga god is the god of humility and very aggressive kini that in philippians chapter 2 god humbled himself by becoming man ang grab, ang grabe kayo nga expression of the uh, other centered love of god kay mao nga siya gi-embrace niya ang space and time that God became man through the Lord Jesus Christ and there is nothing more aggressive in humility than that act of God. Spiritual humility o sa kinika timailhan sa kabus sa spirito. nga dili na to, kaya nga kita mahimong mumatsur sa ato ang espirituhanong kinabuhi dili nato kaya nga magkinabuhi nga kristuhanon except with the power and favor of god upon our lives and this brings us to the second aspect of ang kabus sa spiritu Maukini kini nga ang pagsalig sa dios dependence of god those who are poor in spirit understand their need for God's grace every day. Katong mga kabus sa spirito, kasabot gayud ni sila, nagkikinahanglan sila, giya matag-adlaw sa Dios, provision matag-adlaw sa Dios sa tibuok nila nga kinabuhi. Kay kung wala ang grasya sa Dios, wala man pugkoy nahot, wala pugkoy padulngan. those who are dependent upon god are so close with prayer intimate kayo sa dios in prayer they come to god with open heart realizing that their relationship with him is not based on achievements kung unsa imong nabuhat sa imong pamilya sa imong trabaho sa simbahan but it is based only sa kaluoy sa dios sa imong kinabuhi And this kind of attitude reflects our self-dependence upon God and upon God alone. And lastly, ang kabus sa spirito mga igsuon, it's uh, uh, pagpahawas sa atong kaugalingon. It, it involves kanang ihawas ang ato ang ego, ang atong kaugalingon, nga gasigiritag, huna-huna sa atong kaugalingon self-righteousness, self-centeredness, how ason kana kung ikaw naa diha sa kabus sa spirito, It's a posture that allows God to fill you, to work within your life. This self-emptying, dili ni siyanga, mahimo kang ubus klasing nga tao, but it's a surrender to God. And it's a transformative kind of dependence. Ngamuri Sultan adin ikau usbun sa Dios from glory to glory in becoming more like the Lord Jesus Christ. Ang pagkakabus sa spiritu mga igsuon, is a contrast to the gar sa garbo sa kinabuhi. The garbo of pagkamahitason the pride and um of life and arrogance of life if you look at luke 12:15 to 21 it shows us a parable jesus made a parable of a very rich man unya siguro panahon nga na retire na kining datok kayo nga tawo niingon siya nga uy daghan na kaayo ko Ug mga kabtangan dili na maigo sa akong kamalig unsa may akong buhaton Ah! Magbuhat kong dako nga kamalig. Og ibutang nako dito ang ako ang mga kabtangan, mga salapi, og uban pang titulo sa mga yuta. Dito nako ibutang sa ako ang ah, mas dako nga kamalig. Unya, mulingkod ko sa akong balay, muinom rako og kape, magpahayahay lang ko, hantod sa ako ang kinabuhi. Apan ni ang Ginoo sa iya ikaw nga buang-buang karong gabi una mismo ang imuhang kalag pagakuhaon gikan kanimo and now who will own all the things that you have prepared tinuod man ang dato ni ining uh, sumbingay ni Ginoong Yesus has experienced the good life business was good okay kaayo ang iyang mga anak Graduate na siguro ang tanan, profesional ang uban ning puli sa iyahang business, ang uban na narbaho with a high paying job. Na siguro siya ay daghan ka yung mga retirement plans, magbiyahe-biyahe na lang siya and all of these things, mag vacation mode and all that. Apan unsay kulang sa iyaha ang pinakadakong kulang wala man ang Dios kalabot sa iyang mga plano. There was no mention of God in his life. And it tells us that this man is saying, I am okay without God. I can live my life without God. I have all these things. I know that we celebrated the Inside Out last week. And based on experience of the Inside Out ministry, one of the very hard places to share the gospel are campuses of kanang class A matud panila nila nga mga uh, students because they have what they need in life naa naman unsay akong kinahanglan muadto ra ko kay mama ug kay papa and naa na dayon na inig kaugma And many of us desire that kind of life. Financial freedom, we say. But we did not consider nga on the other side of that financial freedom is the danger of being independent from God. Di na kinahanglan ang ginoo. Unsa pa pamanggoy akong kinahanglan nga naan naman ko yuta ibaligya ra ko to og magkaunsa man ning usa sa akong mga negosyo. And this is what God is telling this rich man. Kuhaon nako imong kinabuhi karong gabi una. Unsa pa may bili anang imuhang yuta ug uban pang mga kabtangan. Ang garbo sa kinabuhi is saying nga I don't need God pagka mapahitas on, the opposite of dependence on God. Humility, dependence on our trust on the God who can provide, who will provide. Dili man sayok, nga daghan taog sa Pero kung naa ang atong pagsalig, okay na ko sa kinabuhi, kay naa naman ko aning kabtangan na ko, diha maoy dakong problema mga igsoon di man madala kung kita kuhaon na sa Ginoo which is why in the book of James 4:6 to 7 nagingon ang uh, nagingon ang Diyos or si Santiago apan gikaluyan gayud kita sa Diyos mao kana nga nagaingon ang kasulatan gisumpo sa Diyos ang mapahitas-on apan kaluyan niya ang mapahiubsanon ang adunay kabus sa spirito. Busa mga igsuon, pagpasakop ka sa Dios. Sukli ninyo si Satanas ug mapahilayo siya kaninyo. And we often talk about spiritual nga uh, freedom from Satan. Kasagaran ra ang ato agyong isulti in Jesus name palayo sa akoa ah, Satanas. Kabalo ba mo mga igsuon nga garbo ang pinaka number one nga gahum o weapon ni satanas nga ihatag sa atong kinabuhi. I once asked one of my professors, Unsa ba yun humility, sir? Is it one of the virtues of a Christian? Usa sa mga karakter sa Christian? Or mauna yun ni ang tibuok kristohanong kinabuhi? And he said, Humility is the cardinal virtue of a Christian. Pinaka Pinakatima ilhan, pinakataas ng karakter sa usa Christian, and that is humility. Again, we say that humility is not always thinking about ourselves because that is pride. That's the opposite of humility. But it's always thinking about your friend, thinking about your brother. loving your brothers and sisters in the Lord and loving even your enemy. That's the Lord Jesus Christ. Ug dili ka makakinabuhi ug mapahiubsanon kung wala ang tinuod nga paghigugma batok sa lain nga mga or batok sa mga isig katawo so mga igsuon kabus sa spirito versus the pride of life And it tells us of how important for the Lord Jesus Christ kung naakay kabus, pagkakabus sa ato ang spirito. Ug niingon si Jesus, unsa may resulta ni ini, ang resulta mga igsuon, ang ganti, the reward, niingon ang Dios that the kingdom of heaven is yours. Imo ang gingharian sa Dios kay naakay uh, pagkakabos sa spirito. Sa ato ang humility, we acknowledge that we are weak, daghanta o mga limitations. And humility, we accept that we are sinners. We deserve God's wrath and judgment. Upon humility, in, through the Holy Spirit, nagdala ka nato sa repentance of our sins nga ni tuo ug ni salig kita kang Ginoong Yesus para sa atong kaluwasan ug tungod ni ana maato na ang gingharian sa Dios kabahin na kita sa gingharian sa Dios mga igsuon i say let us examine ourselves kumusta man ta when it comes sa ato ang pagkakabus sa ato ang spirito naaba ang ato ang dependence upon God in everyday life. Naaba sa Dios ang atong dependence when it comes to wisdom in our daily decisions in the family. Naaba ang pagdependence sa Dios kung kita makikistorya sa ubang tao. Naaba ang humility o gugma kung makakita kita sa atong mga kaigsuunan dinhi sa simbahan. But aside from that, we look at pagkakabos sa spirito when it comes sa misunhong buluhaton. How do we relate this? Four things, mga igsoon, or three things connected ra siya. Una, when it comes to the mission work and pagkakabus sa spirito, matuman lamang ang great commission nga maoy gisugo sa Dios kanato. Kung kita magkinabuhi ni ini ug dili kita magsalig sa atong kaugalingong mga kabtangan or kung magsalig kita nga kita oy, Jikaf biami naan na, -na biami uh track record of church plantings of mission work kagahapon nagcelebrate araw ng NCMD ug didto na mo na realize nga ang Jikaf for the last 20 years has been planting two church plantings per year. Grabe! Pero bantayan nato na mga igsuon. Kaya ka na rapod, mudala ka to sa pagpasigarbo. Jikaf biyami. We have been supporting missionaries for many, many years. Gisulti, diri sa tubangan gibasag yun. History of NCMD. Salamat sa Jikaf Pagbantay mga igsuon. Kay ang tinuod nga pagkabulahan, kay naa sa pagkakabus sa spirito. Dili sa garbo sa simbahan o garbo sa atong kinabuhi. Ikaduha, ang pagkakabos sa spirito o pagkakulang sa Dios magbalhin sa atong panlantaw is a change of perspective. Sa mga tao nga atong ikahinagbo sa buluhatong misyon. Labi nga hapit na Disyembre daghan na pong manuktok sa atong sakyanan sa panahon nga naay traffic. moingon na pud naa na pud ning mga badjaw. ito yung ingon diri nga grabe ang trabaho sa Dios sa mga badjaw nga na nahimo na silang good tungod sa Ginoo but often times we say uy pawa pawa but when we have, when we have kaning pagkakabus sa spirito the holy spirit will work in our lives and it changes our perspective In seeing them, oy hugaun ng mga tawhana. Samok-samok. But instead of that, there is this aggressive kind of humility that we love even those whom the world does not love. And moingon ang Diyos, bulahan ka kung aduna kay ingon ana ng panlantaw tungod sa pagkakabus sa imuhang spirito. Ug ikatulo mga igsoon, ang pagkakabus sa spirito magpurma sa atong mission ngadto sa pagkaulipon o pa, pagkaalagad. In other words, it changes our perspective from looking at our of the mission work of God as CEO, as bosses, no boss, as somebody nga, uy, gikinahanglan yud mo namo, or kami uh, inyo ming gikinahanglan kay kami man ang mag-usub sa inyuhang mga kinabuhi mahimo kamong uh, financially ma okay na ang inyong kinabuhi tungod kana mo seeing ourselves as a messiah complex a savior of this mission, uh, mission field or mga tribes no it changes our perspective nga mahimot ang alagad sama kang ginoong yesus ulipon nga mo serbisyo sa mga mission field with a desire to bring them to the Lord. Tinood yun mga igsuon. Kung mutanaw ka sa mga tao nga lahi ni mo og tribo, naagyoy ka ng unod nun bitaw nga pagtintal nga lahi ragyod ni sila. Og tungod kay lahi ragyod ni sila, maot po dayon or ubus ang ato ang paglantaw sa ilaha. If naa pagyud na mga igsuon and I I'm, I'm part of this. Apil ko ni ini. And the Lord has been changing my heart every day. Maayog gud ning naatay October missions month kay masultian na pud ta. Mapahinumduman na pud ta. Nga dili lang ni anang picture nga murag prayer request lang oh Lord oh katulagi sila. But really it's a you know, a, a people that the Lord loves. These are people that the, the, Jesus Christ died as well. Ang hamili nga dugo ni Jesus nga ni Dagayday sa iyahang lawas, apil to sila. And we are given that responsibility to give, to pray really for them. And to live our lives in humility, thinking more of them, less of us. And that is being poor in the Spirit. And the Lord says, you are blessed. Gipanalanginan ka, mapalad ka in Tagalog. You are happy, you are blessed if you have this kind of perspective. Mga Iksoon, I pray that as we would go through these five weeks of seeing missions or four, four more weeks of Looking again into missions, and I pray ng muliuk napod ang ginoo sa ato ang kinabuhi, and we will realize nga kinhanglan gyud kita maikwipoh matudluan aron kita makasabut ug mupo participate in the work of missions for the glory of God. Magampot tama mga iksoon. Salamat dios sa imong pagtudlo kanamo. Salamat kay ikaw na galihok Pinaagi sa imong mga local churches. Pinaagi sa mga missionaries nga imong among gipadala as a local church through your provision. Pinaagi sa imong grasya, pinaagi sa imong kaluoy. Ug salamat Ginoo nga uh, daghan na gayud ang mga tribo nga, nga na, nga naabtan sa imong grasya, pinaagi sa Ebanghelyo. But there are more work to be done, O Lord. And oftentimes, ginoo ang pinakadako nga temptasyon o babag nga, nga anong dili na mo mabuhat ang amo ang responsibility nga imong gihatag ka na mo. Kay maukini, O Diyos, ang garbo nga naa ka na mo. Pasailo ami, Lord, nga sa kadaghang panahon, abi na mo, nga kaya namong buhaton ang misunhong buluhaton nga kami lang. Pasaylo ami ginoo nga kami nagsalig sa among kaugalingong salapi. Pasaylo ami o Dios nga kami nagsalig sa amo ang kaugalingong mga gahum. Tabangi mi o Dios nga mahimong kabus sa spirito. Tabangi mi o Dios nga mapakita ang pagkakabus sa spirito sa ubang mga katauhan. Aron pod sila Ginoo mabulahan sama kanamo. Aron pod sila Ginoo makadawat sa ganti nga mao ang gingharian nimo nga moabot sa ilahang kinabuhi. Salamat o Diyos, kay ikaw ang amo ang Dios nga nagpro, naghatag og pabor, langit nung pabor. tudluwi kami kanunay nga magkinabuhi nga mapaubsanon, mahigugmaon para sa imong gingharian o para sa imong kahimayaan. Kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Yesus. Amen. Atong palakpakan atong Ginoo mga igsoon.